Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats dinhi dapit sa Provincial Hospital, Cagayan de Oro City. Ato pangutanon ang atong mga kaigsuonag kapaglaom. Nag-ingon ang Ginoo, ako mao ang Alpha, blank, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ato pangutanon sila unsa na nga sunod. Tara, pangutanan na ta. Nag-ingon ang Ginoo, ako mao ang Alpha ug ang blank, ang katapusan, ang sinugdanan. Kabalo ka ato unsa toy sunod? Omega? Right kayo. Diba? Wala. Amen? Ay, anak. Ha? Anak? Ikaw Miga. Anak yun. Anak. Ikaw Miga. Anak na. Nag-ingon ang Ginoo, ako mao ang Alpha, unya naa din ay sunod blank, naa na siya answer. Ang sinugdanan ug ang katapusan. Unsa na siya iyang gingon sa Ginoo? Ang but pasabot sa Ginoo, siya kuno pala siya ang punuan. Okay. Mag-ampo sa Ginoo. Ako mao ang Alpha, nya blank, ang sinugdanan ug ang katapusan. Unsa man to iyang sunod nga sulti ato? Ako mao ang Alpha, blank. Ako ang anak. Ato na usab nakita mga kaigsunan, mga kapaglaom, ang atong mga kaigsunan o kapaglaom nga atong gi-interview sa sunod nga gisulti sa Ginoo nga nagaingon, ako mao ang Alpha ug ang Omega. Mao karon kaniadto ug ang umaalabot. The Son of God, the King of Kings. Mao kana atong nasayran ang ilang mga tubag. So duga nga pagtuon sa balaan kasulatan. Ato kana nga makita diha sa Revelation chapter 1 verse 8, udugang nga mga chapter sa balaan kasulatan aron ato masayran kung unsa ang gisulti sa Ginoo alang kanato. Gikan dinhi sa Provincial Cagayan de Oro, Awing Indino alang sa Bible Beats.